Isinalim ang kahimtang. Gilapad na ko lugatap sa among kusina, nagkagubot sila. Hindi wa sila nang evacuate. Hi guys! Good morning! Welcome back to my channel. Ako na po ni si Alex. Karon day guys, di ka na sa kwartong doktora. May sadaan, pamahaw. Diyan, binitagang kikiyang ug siumay. Tungod sa cooler, nasunog. Dahil nanawag ang uyab. Ako kabantay na, sunog na dahil na. Nausa naman na yung kanin pamahaw guys, mais. Matod pa sang ipalitan. Lami ko nun kay sweet corn. Bawo, karon na itong tilawon, lami bagadid ni. Ang tangaan guys, kaya labi na pong dako Tamis yan. Nag-uul ko sa mga kay naibagjo ko sub. Ate! Ayun na! Masarap yung mais. Sarap. Nasa atin naglaba. A few moments later. Hi guys, madyong gabi ka na itong tanan. Diya guys, welcome back to my channel. Karday guys, grabe dyan, masyara dyan ko sang gibati ni Judy, dyan na ma-explain. Di na ma-describe hanggang gibate nga kagul sa ang pamilya dito sa Bohol. Karong adlaw halos wag ko kanahon nagkaon ako bati ag kagutom. Tungod sa hang kagul dito. Sige ra kog ampo nga unta. Unta safety sila dito anja. Karon di pa dugay mga alas 6:15 siguro to nakakontak ko pero grabe lang sitwasyon dito, grabe hadlaw ka na, wa sila mo evacuate, wala sila silam sa kanang among bahay na may pinsa-pinsa dito sigdanang tatay silang tanan to dito nang gitago. Nagulagi ko guys kay among bahay di ba dito yung grabing ligon na kay karaan na ba dito. Gani kagulan lagi kay wa sila magpatuon na nganingon ko. Ningon ko nila nga kanang mo evacuate sila gani hapa, wa sila mo evacuate. Natong rabi nga gula na guys, so gadyo ko inahimo ka yung trabaho ron. Nisabot ron po sa doktora nga, ingani lagi ko, grabe gula na kay hanggang nahon na to, ara dito. Lisod ning na kalamidad din jawa ta sa atong pamilya, natas ladyo kay maratag mabuang. Grabe nga gula guys, ganyan, naghilak na gadyo ko, grabe gula kay katong pagtawag na nakadungog po kong panuwagit, nasuwagit si Tiri. Kaya grabe laging kasuga ko no. Bawo karon hapit naman Mola City. Ganihan nakatawag ko alas 6:15 man to. Ang grabe na dyan ko ng kusuga. Diyan nag-uul ko kay sila nanay tatay. Siyempre mga tiguang na sila. Diyan lagi gamong bahay. Di rabad ito ingag di po kumingag. Arang ligaw na gamong bahay kay karaan ako. Mga dyan guys, grabe sila nag-uula guys. Uy. Diyan. Mura na kong buang kay sige na kong pangtanaw kaysa tong online nga hang kaila nga tagamo Nja ganiha aghang naka-chat per mi si Mayor kay online mas Mayor. Nja samot po ko ka girl kay gisindan ko rin video. Grabe dyan kasuga. Nja
Gisendan ko na sa video ba nga grabing kasuga kadyo ang hangin. Nja. First time lagi ko na po niya. Share sila nga first time ko na niya sa tibok dyan kinabuhi nga tugod ko nung kakusog. Nja mo lang grabing gaulaw. Adji kabutangas ang kagaul. Nja labi nagmakakita ko sa mga uban ng gilay. Nga grabe dyan kasuga. Nja. Di man dyan kapugnan guys ba nga nakasla dyan dyan mong pamilya to alid to. Mura grabe dyan. Hindi ko sa ginoo ikaw na lamin na side sang pamilya. Kaya grabe dyan. Arama dyan kasuga. Karang about na ng bagyo guys. Damay nga dagada ng naibagyo. Naka-experience ko sa una katong grabe pong kasuga nga gamang bahay na tumba. Kwanto bagyong nitang. Dyan yung evacuate mi dagto. Grabing kasuga to. Pero ingan sila mas more than kuan pa ko ni mas more than sa nitang pa ko ni bagyoha. Grabe dyan ko ng kasuga. Sa mga to, grabe. Ako'y nahimo sigar ako balas-balas dari. Wala ko bati agagutom. Nja. Lagi ko dito. Nja. Wala sila na evacuate lagi. Hantang gusto mo evacuate sila. Ito sila sa lugar nga. Kuan ba? Kaya wapod ko ka sayod lagi sa Mumbai. Kay Mumbai, karaan na rabat to. Nja to sila sa ilam silang tanan. Nja mayin ko sa ginawa. Binuo na lamang gaji na tayo. Grabe din. Diyan, ni-share po ko ninyo guys ba? Nga grabe. Nag-isasuri po ko dari kay araw po nga haw-hawa na hanggibati. Diyan. Hanggang kauban kay kuan man. Wa mo may ting-ting kay karon ng hipos man na si Diyan. Wa po si Diyan magpapugong. Mura po bagyo. Di magpapugong mo. Lakaw dyan ko na si Diyan karon. Nanangit sa mga mo, pati ka mga mo, wapo ng kapugang mo ng bao na nakita ka ng hipos naman. Mulakaw mo po si Jamo ng nag-film na lamang ko, nag-istorya sa tubangas kamera lagi para pong hawa-hawa ni hangka gaul, ang kahingawas ang pamilya. Grabe dyan gaula guys, sinuho ko, nagsigira dyan ko kuan. Dahil dyan ganiha di na makontak, ganiha nga alas 6:15 nakakontak pa ko. Ang grabe na dyan ko nung kusuga. Nakuntak pa. Minuho ko. 6:45 na. Ganiha, 6:15. Hello? Kamusta mo? Ha? Minsa ti? Minsa may kursi ng nabri. Nabri na nagabana? Nabri na gatop sa kusina? Minsa ko kasi yung tawagan, magpa-rescue mo? Minsa, magpa-rescue ba mo? Minsa ba magpa-rescue ba mo? Minsa ba magkikaroon, magpa-rescue ba mo? Kaya mo na manawag ko. Ha? Minsa ti? Lagi mo rescue ninyo? Hello? Insa, di ba ka mo na hamas lalyan ha? I-rescue ba mo? Nagaba na makagakuan? Kusina? Ha? Agsin sa taas, basig babasa na mo? Basig babasa na mo dana? Ha? Insa? Insa? Ag dito sila ang diay, nabasa na din mo. Ginuukog sa yan, naisip ti. Sa yan na ba, isip ti ninyo sa yan na, doon ninyo ibuwag. Ha? Kung Ginoo ko, ako nakakontak ni Gian, sige kong dayal. Ginoo, pagampo mo dana. Wapod! Asa mo kagagal dito, te, kaya ang kagagal dapat nas buhol, kaya mulan pulada na sa lisya dito.
Di man makontak sila na nga. Pinuho ko. Sige na, pakampi mo tayo. Ayaw mo pagkuhan na. Nagawa lagi ko kayo. Gilipad na makakatog sa kusina. Gilipad na katog sa kusina. Ha? Ha? Wa pagalimulan po. Lasang pagalimulan po. Lanjarang kasugan na. Wa pa dyan malurang. Di ano pang itago mo sila, Binuo ko. Basta wala nila man wala may matumbang ko na safety mo na sila, Wa makamu jagabay. Ha? Di ba wa makakuha, wa makamao jagabay. Awajog. Ginuo ko. Sige nati kaya isang suwadjag. Sige, isang suwadjag nukuhan kanang nay kuan sila kanang kontak si Gian ug si kuan Nicole. Grabe Ginoo ko in taon, undangan na in taon. Isa may isuri ng tatay. Isa ko no? Isa rumplor. Adi mo gawas, dihara mo sad. Ginoo ko guys. Ginoo. Di sinalim ang kahimtang. Gilapad na ko lugatap sa among kusina, nagkagubot sila. Hindi wa sila nang evacuate. Ginoo, ang taon 70 talagang mga Ginoo. Hindi dyan mapugan guys ang kagauli. Aning anak ko sila Jo. Grabe alas city. Lipad nag-atop sa mong kusina ko no.